Gawas sa low pressure area nga nasinati karon sa nasod, dunay laing LPA nga gidakdang mosulod sa nasod ug posibleng mamahimo kining bagyo. Sa era nato kini pinaagi ni Engineer Al Kiblat ang OIC sa Pag-asa, Visayas. Salamat ug atong sutaon ng pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon para ugma ug sa masunod ng mga adlaw hangtod sa Pitsa 25 tuig 2018 sa Pasko. Gibase ni sa tanang available data nga nakalap nato karong adlaw. Ang low pressure area nga nagmungna og grabing pag-ulan gahapon nihilis na kini samtang doon na tayo gimonitor karon nga low pressure area lain pun kini nga nasuod sa Philippine Area of Responsibility kasamtamang ang ihahang sentro na mahimutang mga 900 kilometers east of Surigao del Sur mao kining sistemaha nga makapahatag natong bati nga panahon hugod ugma hangtod na sa mosunod nga mga adlaw. Samtang doon na po tayo lain nga monitor nga cloud cluster gawas sa Philippine Area of Responsibility, ang iyang himutangan mga 3,500 kilometers east of Mindanao. Ato ning bantayan mga kapuso, kay base sa mga forecast model, posible kining mahimong low pressure area sa mga sulod ng mga adlaw o posible pang mahimong bagyo nga makasuod sa Philippine Area of Responsibility aliwas sa Pasko. Sa masunod nga 24 oras, bakit na ang Sabado, ang tibuok Visayas makasinati og mapagpanagom sa kalangitan, inubanan sa katag nga hinay ngadto na sa kasarangan nga mga pagulan ug dili nato ma-discredit nga duna sa posibilidad nga usahing pagkusog sa ulan nga pwede kini makamungnag baha ug dahili sa yuta sa mga delikado nga lugar. Ang temperatura mas ubos 25 to 30 degrees Celsius diri sa Metro Cebu. Ang Bohol mas bugnaw 24 to 29 degrees Celsius. Sa Siquijor ug Dumaguete 23 to 29 degrees Celsius. Sa may amihanang bahin sa Negros 25 to 30 degrees Celsius. Sa Panay Island 24 to 29 degrees Celsius. Samtang sa silangang bahin sa Visayas, sa Leyte ug Samar 23 to 28 degrees Celsius. Para sa kahintang sa hangin ug kadagatan, ang sentro ug kasadpan bahin sa Visayas makasinati og hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin nga nagikan sa amihanang silangan ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ng pagbalod. Pero ang silangang bahin sa Visayas, particularly ang northern o eastern Samar, makasinati kining kusog nga hangin nga musubra og 40 kilometros matagtak na ug ditong napita do na tay gi-issue nga gale warning kay posible nga moabot ang gitason sa balon na 3.1 meters o gibitsuhan ang mga gagmayng sakinang pangdagat nga dili sa mulawig tungod sa kabati sa kahimtang sa kadagatan ditong napita. Ang dagat mutaob alas 9:57 sa karong gabi ug muhunas alas 5:14 ugma sa yung buntag ug mulaing pagtaob alas 11:30 ugma sa buntag nga may gitason nga 0.86 ka metros. Para sa extended forecast, epekto sa low pressure area, ang Metro Cebu or Cebu Province, Siquijor, hangtod na sa Biliran, makasinati og padayong madag-umon ang kalangitan, inubanan sa hinay ngadto na sa kasarangan ng mga pagulan, ug usahay dunay pagkusog nga posible kining makamugnag baha ug dahili sa yuta. Para sa dugang detalye, mahimong mo bisita sa official website sa Pag-asa, bagong.pagasa.dost.gov.ph o gayaw kalimti pagsunod sa social media account sa Pag-asa sa Twitter, Facebook, ingon man sa YouTube. Nagikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Mao kadtong pinakaulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Ako si Al Kiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.